Welcome sa itong tagnas pagtuon. Ang pagtuon nga atong gikinahanglan ni ulahi mga adlaw. Aron madugangan ang atong kaybalom tungod sa Ginoo ug malig-on pa gyud ang atong relasyon diha kaniya. Mahimo kitang panalangin sa daghan nga mga tawhan. Sa dili pa kana ako kamong imbitahon sa pagkampo. Amahan nga langit noon, salamat nga imo kaming hitagan sa giyon nga makatuon usab sa mga pulong. Among gipasalamatan ang mga kaigsunan, mga televiewers, nga doon na sila handom nga kami makahimo sa pagdangat sa kinabuhing walay katapusan inigbalik ni Ginoong Kristo. Pinaagi nini nga pagtuon, mahimo kaming labaw pagyud nga maduol kaniya. Kining tanan among giampo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among manuluwas. Amen. Welcome tanan nato nga mga suki nga nagsunod nini atong programa. Bisan asa nga dapit dinhi sa kalibutan nga maabot kini atong taknas pagtuon. Salamat sa mga kaigsuonan nga nagpadala sa ilang pagpasalamat usab. Nga doon na kita programa nga binisaya na pagtuon sa eskwela sabatika o Lone Ranger na lang yun. Ma'am Siay Nabilin, welcome Ma'am Siay sa ito ang programa Taknas Pagtuon. Welcome sa ngalan sa Taknas sa Pagtuon, gikalipay na mo ang inyong mapadayunon nga suporta. O karon Ma'am Siay, ang atong pagtuon very practical kayo. Practical tungod kay walay doktrina nga na-involved nga mahisama kita ni Ginoong Kristo. Living like Christ. Maragyod, ang pagtuon nga pagkinabuhi sama ni Ginoong Hesukristo. Practical na siya mga televiewers, mga kaigsuonan o kahigalaan, apan ang pinaka-importante ni tungod kay ingon ni Mrs. Ellen White o sa kakristohanong magsusulat, our goal to be reached is to be like Christ. Like Christ. To be godliness and godlikeness. Godlikeness. Ug mao kana nga si Ginoong Kristo may pattern ini. Memory text nato, ako magahatag bag-ong sugo nga kinahanglan magahigugmaay kamo ang usa sa usa maingon nga ako nahigugma kaninyo. Kinahanglan maghigugmaay usab kamo ang usa ug usa. Kini ding sugo sa paghigugmaay Ma'am Siay. Nananisda ang tugon sa Leviticus 19:18 nagaingon dinhi, dili ka magpanimalos ni magbaton og pagdumot batok sa mga anak sa imong katawan, kundi hinon higugmaon mo ang imong isigataw ingon sa imong kaugalingon. Ako mao si Jehova. Nananisda ang tugon, pero ang daang tugon wala siya'y measuring stick. Wala siya basihanan bag higugmaon ang maghigugmaay kami sa usag-usa, pero unsaon man dinhi sa bagong tugon atong gibasa ganiha naana siya'y measurement nga mao nga sama sa akong paghigugma ninyo. Doon na natay basihanan ug wa ta kabalo unsaon paghigugma karon na natay basihanan. Tungod kay sa Bagong Testamento nagpakita na siya. Nagpakita naman gyud Unsaon sa Ginoong Hesus. paghigugma. Kun sa ilaha strain sa ilaha unsa na paghigugma kanang manghatag kog bugas paghigugma ba na? Then kun pawion ako ang bugas, dili na pagigugma. So, kana pero nanghatag kog bugas kay nanubrang kog bugas, pagigugma ba na? O di nga na ang sudunay gi sulti ang atong Ginoo nga mao ni ang inyong pagigugma unya. Dili pod basta-basta Ma'am Siay kay dili man pod di ay. So dinha sa bagong tugon atong makita nga gi-emphasize na gyud. Kay naa naman tay modelo nga makita. Naa na mao kana si Ginoong Kristo. Mao na nga pwede kita makahimo pag kinabuhi sama ni Ginoong Kristo pinaagi sa pagigugma. Mo na nga si Ellen G. White ang dugan na imong gisulti. Kinahanglan mo sunod kita sa mga ehemplo nga gipakita ni Ginoong Kristo. Og himuon nato siya nga mao ang sukdanan. Hangtod nga kita makahimo sa pagigugma sama sa iyang pagigugma sa uban nga mga tao nga iyang gipakita nga kanato. Sumala sa Ellen G. White, Our Father Cares, page 27. Kay si Ginoong Kristo de Ma'am Siay, people-centered. Ang tao by nature, ang tao by nature, self-centered. Pero ang Ginoo imo makita others gyud kay ngani nagpakamatay man gyud siya alang nato. Usahay mahimo bina nga misunderstanding sa family kung nakita sa mga anak nga wala naman kay ito'y bugas dadi ngano mang imong gi lugaw na laman amo. Kung masabtan po ni sa membro sa imong mga panimalay,
silang tanan, kamong tanan, makahimo sa pagigugma, sumala sa pagigugma ni Ginoong Kristo. Na gani sa Matthew 20 versikulo 28 nagaingon, maingon nga ang anak sa tao miani dili aron siya pag-aalagaron kundili sa pag-alagad ug sa pag-alagad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay ingon nga lukat alang sa daghan. Kini others first. Dili basta-basta ang kinabuhi ni Ginoong Hesus. Lisod gyud siya kung Ang mga lepers na panalanginan tungod sa iyang serbisyo, sa iyang gugma. Mga kabataan, ang iyang concern, mga balo, orphans, mga walay gidikanan, mga way balay. munang giingon din nga, if you have done this to the least. Mauna dito niya sa tumoy na to sa tong imo nagisamaray sa apit oh. Leksyon. So Jesus sensitibo siya ma'am sa panginahanglan sa daghan ng mga Sa tao. man po yung may kasulti ani pastor kay usahay ginaabusahan pod kani bitang na ay mga street children din nga hapit na lang maligsan kaya magpakilimos no. Ang uban wala na lang po nagtrabaho kay mo na lang po na ang ilang panginabuhi. Naraba na sa bersikulo diri nga atong basahon niya ma'am. Mao ba? Atong basahon niya. Kay kanang pagpakilimos gisulti gina sa Mateo nga hatagi ang nagpakilimos. Nya gisulti pa dito sa tumoy. Conclusion na ba na sa itong leksyon, pero sige na lang, kay mo mang gi-mention. Hatagi ang nagpakilimos, dayon, pahulama ang mahulam. Nandito ma'am, siya ito nang tagag pagtagadon niya. Kay, mao magina ang gisulti sa Mateo. Pero karon ang iyang pagkasensitibo sa mga panginahanglan sa uban, mao ni siya ang angay na itong kopyahon. Nga, makita na to nga, doon na ni siya panginahanglan, di na po siguro ta magpailad. Pero kung nakita ni mo nga nanginahanglan gid siya, walay lain na itong himoon. Ato gid siyang hatagan sa pag-atiman. Mao ni giingon diri nga si Ginoong Kristo bisan sa iyang pagka-busy, ni atiman gyapon siya, bisan sa iyang ginikanan. Dito sa cross. Sa cross, wa siningon, ma, murag himatyo naman ko karon. Pwede ba nga maningkamot ka nga makapangita ka dihag kinsay mo back up nato dire para maluwas ko dinhi. Wala. He Concern loved. gihapon. Gugma ang iyang gipakita bisan busy siya sa iyang kamatayon. He is busy loving until the end. Sa to pa ma'am siya ikiniding pagguguma, dili lang kay maayo lang sa silugdanan. Sige dong si Kristo, ga-mention siya sa Juan 13:1 nga nagigugma siya ngadto gyud sa katapusan. Og sanglit na higugma man siya sa mga iya nga aniya sa kalibutan, sila iyang gigugma hangtod sa katapusan. Juan 13 versikulo 1, 13. Sa to pa ang iyang gugma pastor Way pagkupas. Dili kay na may uban nga limitado lang, maayo lang pila ka panahon. Sige na ganig pangayo ay na. Murag mawa. Og sila pa makapuol. wala siya dire. Ingon siya. Pero gingon iya hadiri to the end, from the beginning to the end. Mao na ginoktok ko ani og kinsa ginangaigo ani. Anyway, gipakita gyud niya bisan sa ikamatayon dito sa cross sa Kalbaryo ang iyang selfless love. Kay giingon diri ma'am siya, ang selfless love di ay mahimong makabuntog sa egoism. Ang egoism di ay kana bang sobra ra kaayo ang imo ang pagtagad sa imong kaugalingon. Puro sa gyud kaugalingon, egoism. Egoism. Sa imong hunahuna naa kahay mga tawo nga naa ning mga klasiha nga Ako, makaingon grabe ko, ang panghunahuna sa ilaran kaugalingon. Di lang po ko yung permanente, kaya di po maayo. Pero usahay, makaingan po ko nga ako, egoism po ko. Muna, gibutang na ko diri nga, igo ko ani nga isim. Igo ko ani nga isim. Naapoy, usahay na kong kinaya nga, dili maayo, nga egoistic kayo. Mao ni atong iampo sa Ginoo, nga dili ta mabiktima nini kay kun mao ni magdumala sa atong kinabuhi, dili ni siya makapahimot sa Ginoo. Mao gyud. Kay opposite man gyud ni pastor sa kinaiya sa Ginoo. Perting oposita yun. Grabe kay Jesus Christ was selfless sa to pa. Wala gyud garbo, wala gyud maghuna-huna sa iyang sarili. Pero
concern about others. Kanang giingon nga wala siya naguno na siyang sariling kapakanan. Naman pagampo ni Pastor Billy Katoliko sa atong 777 nga taga sa kapakanan. Oh. Kayuhan man na siguro ma'am, di ba? Kayuhan. Wala lang siya nagunaw na sa iyang kaugalingon nga kayuhan kundi ang iyang dako kayo nga pagtagad mao ang unsay iyang maalagad sa uban. aron mahatagan og dakong sulbad sa mga pagnanan sa uban. Kining word pod ma'am nga solipsism mao ni siya ay variant sa egoism. Grabe po ning solipsism kay ang iya pong doktrina nga walay lain nag-exist gawa sa iyang kaugalingon. Mo istorya siya, wa na siya nagunahuna kung naabay nasakitan. Kung muhimo siya desisyon, wa siya nagunahuna kung naabay maligsan. Muna yung mga tao nga ginaingon nga walang paki. Walang paki. That's correct. Sa iglesia, kung ato ning i-apply, dako ang kagubutan ni. Ang ato rabang leksyon sunod simana, nag-isgot og panagiusa. Kining self-centeredness, egoism, dako ni siyang rason mabungkag ang iglesia nini. Kaning imong ginasgutan nga egoism o gahuna-huna lang pod sa iyahang kaugalingon. Kung naay mga tao ani sulod sa iglesia, di gyud mabatnan, lisod mabatnan ang panaghiusa. Dili mabatnan na pag-iusa kay ang iya ramang self-interest mo ipalabi. Labi na kung ikaw pangulo tigulang sa iglesia na item na to nga pangulo sa iglesia tigulang, hindi na katagaag responsibilidad, ma-self-centered ka, mahimo kang problema. Dili lang kay dili na ka opisyalis, kundi problema pagi ka. Labi na gyud kung gahuna-huna siya nga siya permanente correct. Maoro yun may tabo usahay. Dili na nimo matudluan ang tao nga nagunahuna nga si permanenteng correct. Mao. O sa wala lagi tayo laing mahimuan ato silang ipahangad sa Kalbaryo, ma'am siya. Muna ang Kalbaryo, muna siya, mao kini siya usa ka klaro nga prinsipyo sa usa ka gugma nga wala nagtagad sa iyang kaugalingon. Mao ni siya ang pundasyon sa pagkinabuhi ngadto sa langit. Karon og hadto usab sa langit. Gani, ang Juan 15:13 nagaingon, walay bisan kinsa nga may gugma nga labaw pa niini nga ang usa ka tawo magahalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay alang sa iyang mga higala. Grabe ni siya nga sakripisyo. Grabe ni siya nga pagpakita sa gugma. Bisan sa iyang kamatayon. Lisod kuan. Abuton nga gugma. Kaya kita, Kidipinsa man gyud sa atong sarili. so dinita sa loving your neighbor nga mao permiro nga test, ma'am Shay. Permiro nga examination. Number 1, tinuod ka ba nga adunay gugma nga wala kaning egoism o unsa pa diha? Number 1, kaya ba nimo ni love your neighbor? Siguro atong unahon pastor. Who is our neighbor? Kana mo na siya. Kay mao man giingon ni George Knight nga ang problema karon dili love your neighbor but who neighbors. Ang kining loving your neighbor, ma'am Shay, as maayo lang ni og makasingal silingan kag naisaging. Naidurian kana bang manuktok magato dayon si nat dito. Pastor na gipadala ni ma'am Shay. Og makasilingan kag si panuktok kay naihatag parang mayo ni. Mao. Pero what about kung makasilingan kag Sige, pangayo. itsahan kag basura? Kana. Itsahan kag basura. Unsaon kanimo na pagdil, ma'am Chay, kanang neighbor nga Nami silingan sa Davao kaniadto pastor nga mga batanon, pastilan, mag-music until alaunas kadlawon nga kanang mga rock pag yun. Kani ana kun makasilingan ka ana. Unsaon Pero kanimo? naka-strategy si Pastor Aguinaldo nga na-maintain gyud ang ilang respeto niya nahunong to, no? Lisod kayo idil. Lisod na klase. siya idil. Pero kay amo man yung silingan hangton-hangton kay ila man putong balay. Kasilingan ka So, one time, ni-report ni-reports Pastor Aguinaldo dito, tawag sa pulis nga naa dire nagdisturbo sa among street. Taod-taod na ana ang sakyanan sa mga pulis kay kuan sila.
Dakpon. Guwa dahil si Pastor Aguinaldo. Ingon niya nga, kaning mga bata abang nga buotan Depensa. O niya, tungod kay murag nakita nila nga, uy, gihigugma man ta ni Pastor. Nausab ang ilang Nausab ang ilang panglantaw. O niya, nagrespeto sila. Nga dong, nindot man ang music ninyo. Pero kanang gamatami. Kaya aron maka-appreciate mi pag-ayo. Okay. Mas nindot nga kung magpatukar mo, kanang ang mga silingan nagmata kaysa nangatulog sila aron ma-appreciate. Pwede ka po dalag DVD sa Heritage. So, pero kadto maora toy murag ginatawag nako nga that was the turning point nga murag nitaas ilang respeto karon best of friends. Mo lagi. Pero lisod gyud. Lisod gyud tinuod. Lisod man sa labi na ang imong silingan di ba sa tuwa, for example sa tuwa. Abisan siguro dili Adventist kay kasagaran makasilingan ka og ang iyang negosyo pabuyan, ha? Dayon tuwa gidto ang tanang baho sa bisag kabaw ba na diha baka pero nagid sa imong kuan ang ilahang outlet. Marag madisturbo siguro ka ma'am si abot unsaon nimo pagkampo ampuan baka nato nga maamigo na to sila o unsay classes na pagkampo. Kini hagit ni siya nining love your neighbor. So kaning neighbor diri ginaingon sa atong leksyon nga Siya nga nanginahanglan. siya nga nanginahanglan Mao na mao imong ang neighbor. atong silingan. Okay. Dili kay kanang Literal. house next door. Hindi. Ang neighbor din mo ni ang nanginahanglan. Pero apil gyapon ang imong neighbor, pwede gyapon iliteral na to nga di na lang ko mahigugma na akong neighbor kay badlungon man eh. Apil gyapon na sila ma'am. Kay siya. nanginahanglan pod sila. Nanginahanglan po sila. Ngani sa Puloy-anan, gina-lecture po namo pastor nga your nearest neighbor is your spouse, It's your spouse. your children. Tungod kay sila nagakinahanglan pod sa paghigugma. O kining iyang pagtatar nato sa atong silingan, ato ning basihan sa iyang pagtatar ni Ginoong Kristo ngari ka nato. Niya pagid ma'am Shay, di lang taning loving service kay apil na ni siya sa unya sa tulo. Ato ning lagtawan ning loving service. Kay gusto nako tagaan og dakong pagtagad kining ikaduha nga test. Love your neighbor naman to. Correct na kadto. What about love your enemy? Kini. Manay pinakalisod gyud. Mao na ni ang kining loving service madala na ni siya sa love your enemy. Sumala sa akong kwento rin. Kining love your enemies mo ni sila ang nag-hate you, nag-curse you, o spitefully or cruelly use you. Ako kaning love your enemies para sa ako Siguro, dili gyud sayon. It is all by God's grace. amen. Wala gyud siguro yung tao makaingon nga kaya kay nato na himuon love your enemies. Dili siya sayon. Kaya sahay gani, murag di pa magani tag agwanta nga makaduog lang gani tag murag gamay nga istorya bato ka nato murag musinta na magani ang atong Sayon manggod higugmaon ang kanang ginatawag lovable people. Sayon kay na. Pero kanang ginatawag og mga tawo nga nagdaot nimo, nagpanamastamas nimo. Murag lisod na siya gyud. Mura og imong himuon siguro ang pagigugma murag makaingan man siguro imong kun naa kay kapikas karabay mo nga dahil nawad-an naman siguro kag maing panimuot. Dili naman siguro normal ang imong pangisip. Murag maogid siguro ang gusto sa Ginoo. Para sa ako kani maoy measuring kuan gyud ni siya, measuring acid rod, test. no, acid test. Acid test di siya. Sa atong pagkakristohanon. Mao ni siya gitawag nga ayaw na pagisgot og doktrina. Ayaw na pagisgot og kinsay sakto nga reliyon. Kini na lang. Pero nakasulay ko pastor nga Love your enemy. kauban sa opisina nga pastilan bisag iya ngalan iko ganahan maminaw. Samot nagyug iyang naong. Pero ako yung ginaampo nga Lord, pastilan makita man gyud nako adlaw-adlaw tabangi gyud ko nga kanang mabatna nako nga ang akong pagkakristohanon nga I will be kind bisan og kuan. Pero ingon nila nga kana kunong tawo nga nagdaot nimo unya you will be kind to them. Mura kuno gipukpok na sila sa bato ang ilang ulo. Nga wala bitaw nimo tumpangi ang ilahang kabuang.
Mo nga si Ginoong Kristo may champion ani. Kay siya may champion, maayo nga siya ang atong kuhaan og Siya gyud. kopya. Siya gyud. As I have loved you. Kaya mga disipulos mo God, grabe po itong ilang pagdaot sa atong Ginoo kay gani gilimod pa niya ni Pedro, gilimod, gibakakan, gipamakak. Ang iyang sakripisyo sa iyang mga tinunan, grabe kayo, pero wala gyud gaingon na Ginoo nga kamo wa mo iklaro nga mga tao. Ang iyang gugma wala na usab. Pero ako nagatuo nga kung ang Holy Spirit maoy magapuno sa atong kasing-kasing. Makahimo kita. Oh, it is amazing. Roma 12:21 ma'am siya. nga mahimo nato ang susama sa kinaiyan ni Ginoong Overcome Hesus. evil with, With good. Kung ang Holy Spirit mo ay magadumala sa atong kinabuhi. Mabisan ikaw mismo matingala ka nga. Grabe no, I cannot believe I did it, no? Dili na ko to ma-imagine nga mauni ang gibuhat sa ako pero I learned to love the unlovable. Mo na gaingon ma'am say nga you learn to do good to them. You learn to speak well of them and katulo, you learn to pray for them. Mao na ma'am say. Kanang pag-ampog yun, mao na siya ang pinakabugat kay kung nag-ampo ka sa mga tao nga nagdaot kanimo, unsaon man nimo pagdaot ang mga tao nga imong giampo, nga imong man silang giampo. So pastor, imong makita diri nga posible di ay, no? Posible kayo. Posible di ay. oh. Dili ta miingon nga may man to siya kay anak sa Dios. Kita kalayo ra man nato. Pero kay siya man gyud ang atong kapanaminan, imo makita nga posible di ay. Mo nagingon diri nga without heaven-inspired love, kung wala ang inspirasyon sa langit, ang gugma, ang atong mga actions, ang atong mga pulong, o ang atong pag-ampo, kung dili kini motivated sa gugma nga gikan sa langit, mahimo kining usa ka offense, ma'am. Ano? Offense o mahimong usa ka hypocritical forgery. Grabe nga pagkasulti din forgery sa tinuod nga Kristyanidad. Fake man na siyang forgery, ma'am. Na ako'y nakita nga usa ka panimalay, magtiayon, ang bana nangabit, na ay anak sa gawas. Napasagdan iyang pamilya, pero maay na lang kay bright man ang iyang mga anak. So naa siya abogado, naa siya doktor, Nagmalampuson nga po o sila. nagmalampuson, o niya ang bana, sa diha nga nagsakit na. Uy, ang original nga wife, maoy nagserbisyo. Maayog yung nga member, buhi pa karon. Taga Davao Mission. Unya, pastilan pagkamatay, sawa pa namatay ang bana, gibilin pag yutong anak. Kay ang anak murag mga 10 anyos pagkamatay sa iyahang papa, nga bana ato igsuon. Giturn over dito sa asawa. Nagkita mi mga few years ago, inko sister, kumusta naman ang bata nga gibilin? Ay dako na ma'am, pastilan ma'am. Palanggan ako ang bata. Sama gyud sa gikan sa ako ang taguangkan. Nakaingon gyud ko pastilan no. Mautoy usa ka Nakaingon ko a living example nga ehemplo nga lisod himuon. lisod pero posible di ay. dunay makita nato nagahimo nini. Wala taga sulti nini kay theory lamang kundi na ebidensya. Una, gipakita sa kinabuhi ni Ginoong Kristo ug daghang mga testimonya nga sila nakahimo sab. Ug sama sa imong giingon, siya usa ka tawo pero nakahimo siya sa paghatag sa gugma nga mao ang gugma nga sama ni Ginoong Kristo aron kita makahimo sa pagkinabuhi sama sa iyang pagkinabuhi. Busa mga kaigsunan, daghang salamat sa inyong pagsunod dinhi nga atong programa. Ug daghan pa gyud ang matunan dinhi sa atong programa Taknas Pagtuon. Sunod lamang kanunay kamo niini atong programa. Ug nagtuwa ko nga kita makabaton niini nga gugma para sa atong silingan, gugma para sa mga kaaway. Kay mao kini ang gugma nga gusto sa Ginoo nga itisok sa atong kasing-kasing pinaagi sa balang espiritu nga mao'y magahari usab kanato. At dito sa langit, London kalipay, dito sa langit, London kalinaw, ug dito sa langit magkita tang tanan. Paminawa taw ang awit sa kawit nga dugang inspirasyon sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kaming lahat ay
sariwain pag-ibig niya sa atin. Tayo'y magpatuloy at tumalangin, pagkasi ng Diyos siya nawa. Pangalabing araw ng paglalakbay, taglayin ang kasiglahan at katapangan. Magpuyat ka at magbantay sa Diyos na mahal. Sa wakas makikita siya'y dumatal. Sa ating pagtitipon natin siyang purihin, at ating sariwain pag-ibig niya sa atin. Tayo'y magpatuloy at tumalangin, pagkasi ng Diyos siya nawa. Mga karanasang malungkot at masasaya, sa kawaan ng Diyos sa aming nabata, at pagkasi ng Espiritu sa tuwing-tuwingan, makasisigaw tayo ng haleluya. Sa ating pagtitipon natin siyang purihin. Inintak na ha, langit nga amahan, daghang salamat sa leksyon nga among natun-an. Sa among kaugalingon, lisod ang pagkinabuhi, nga sama kanimo, labi na gayod sa paghigugma sa among mga kaaway. Pero Ginoo, salamat sa pagpahinumdom kanamo. Giyahi kami pinagis balang espiritu. Tagay kami gugma gikan sa langit, nga mabatna namo ang kinabuhi nga sama gyud. So sama kang Ginoong Hesus. Kining tanan among ginapangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Sa ating pagtitipon natin siyang purihin, at ating sariwain pag-ibig niya sa atin. Tayo'y magpatuloy